Miabot na sa Manay, Davao Oriental ang mga truck nga kargado construction materials nga gikan sa katawan sa Tagum City ug lokal nga gobyerno nga gipanglangkuban sa ato, plywood, semento ug uban pa ug aduna pay hygiene kits nga alang sa katawan sa Manay nga naapektuhan sa linog. Nagpadala sab og assistance ang civic organization sa Tagum ngadto sa Manay nga gipasalamaton pag-ayo ni Mayor John Marco Dayang Hilang. Gikinahanglan kaayo sa katawan ng hinabang hilabi na ang construction materials kaysa munisipalidad sa Manay natala ang pinakadaghang totally damaged nga balay nga miabot sa 236 samtang ang partially damaged miabot sa 3,259. Sa pinakauling record sa provincial government sa Davao Oriental, ana-ana sa 202,070 pamilya ang apektado sa linog, 16,800 kabalay ang nadanyos, 1,045 niini ang totally damaged ug 15,755 ang partially damaged. Pero sa Mati City natala ang pinakadaghang pamilya nga naapektuhan sa miabot sa 51,269. Upat ka munisipalidad ang nakatala og internally displaced families kung nagpuyo na lang sa tent og evacuation center. 260 pamilya sa Manay, 94 ka pamilya sa Caraga, 78 sa Tarragona ug 12 sa San Isidro. Nag-abot paghihapon hangtod karon ang mga hinabang alang sa nalinugan sa Davao Oriental. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.